Carlo Day, represent Polo Prime. Sir 31, Polo Prime. President Gonzales, represent Polo Prime. Kami ang Polo Prime. Bago ko sa rap industry. Nagkaila mi. Una, ako, dili pa ko Polo Prime ato. Sila pa. Kani si Sir 31 sa first battle ako sa Ayala. Ako kontra na si Floco. Ako man sa battle, nang later na si Mr. Swin sa Polo Prime, gikuha ato. Kaya mo nang sa nakadugay sa Polo Prime, nagkasuod mi. Ako, nakapardo ko sa nakabasta, nagkasuod na lang mi. Kaya kami Carlo, silingan naman mi. Suod si kami ni Carlo. Mo nang nasuod na sa Polo Prime. Nga, ako nga pag-wire ako sa rap niya ni edition ko sa TM Republica niya, nakanigo kong mga rappers, mga sila Mr. Swin, si Innocent Loco niya, gihagad gay ko nila nga mo tukod mo yung grupo niya, ni sugot na lang po ko kay mao man po akong gusto niya, mato ni tukod ni Polo Prime sa to niya, to may first battle ni Ryzen sa Yala. Siyempre dito, nagkatapok ng mga rapper nga nagtukod na may grupo ato. Nga, siya, gikuha siya ni Boss Wayne na nag-unite kami ato. Sa gingon ni Ryzen nga suod mi kanang silingan. Unya, bisanasa siya kuyog ko kay murag na challenge gani ko unsay kanang kuan sa rapper gani nya. Nakaila mi niya mo to kadong nagplano mi magbuhat og kanang kanta. Anya mo na to. Among kuan pagsugod sa among pagkahiusan among tulo. Kung mag-compose mig mga kanta, usahay nga busy man sa trabaho, aturo sa balay, among balay mo compose nga, kung makalugar man ko mo tapok man mig compose sa mga kauban ako. Kaming tulo mo battle with me. Ako kadaghan ako na kasi battle. Kasi bag-o ako. Ikaw, ako, previous battle na ako kay katuro sa TM Republica sa studio ko nila. Sunod na to, naman, pero kung nagay maabot, ano na. Ako mong battle sa previous na mong battle kadong kang sayo kang loko kay daghang kong naka ila-ila nga mga karaan nga mga rap artist nya kanang Ang feelings ako na nakasuod og rap industry, nalipay ko kay ang mga sauna nga paminawar sa YouTube lang ko, mga idol lang ko karon na makajam na lang ko, naila-ila lang ko, namigo lang akong uban niya. Nakasay, usahay, makaingon ko nga, diri sa rap industry, masupod ang imong batasan, sa imong pagkataas, sa imong konsensya. Kay daghan magganahan mo, daghan sang galagot mo, daghan na manaot, para masupod imong konsensya. Pasalamaton ko kay na nasod ko diri sa rap industry kay mo man yun ako ang gusto niya, isag bago pa mi dawat ni nila sa kini industriya niya. Nindot kayo feelings kay ang ako mga ipang compose kay madungog na sa mga tao. ako sa pagsuod na ako sa rap industry malipayon ko kay pagsaon na kanang kumpos ra mi og kanta nya way mabuhat unya karon amo nang na unsanay kanang napagawas na namo among mga gipangsuwat kung unsa man to siya o maura. Karon na ako ipakita sa among mga talento. Ako human beatboxer sa ko, members ako sa Cebu Elite Beatboxer. Karon mo freestyle sila niya, ako beatbox sa bola lang. 1, 2, 3, go. Pag-iita mga kauban ako namo atak. Ako di ay sirte yung gikan basta-basta. Magbaga ang mga letra bisag dili dagutan. Ayaw mo kahadlok namo kay dili mi daotan kami ang magbabalak. Ang nagbalak kamo pala mo sa kultura o kultura dire sa among kapo. Tuga-tuga bisag unsa mo kabago kabuga bisag unsa pa ko kabag. Ayaw mo tubi ang bali-balion. Gamit ang mga letra dili patatuga hiyon. Bari dali masabda sa mga bugong paghiron. Kamura di na maayo kung tutubayan.
mamukan mo pa. Gamay lang, gamay lang. Karon nga po na may master gate interview, bahala pati diri ang among yo, pero okay ra basta kami kay nag-usa among ipagawas kumon sa amo ang gusto. Yeah, that's all. At ang iyong mixtape, BPL. Salamat sa mga nilayuy channels nga naka-appeal mi sa mixtape sa BBL. Basta, Ni Janlin. At ang inyong mixtape na umaabot sa BBL. Bali og suporta kani siya makuan jud mo kay kanang maganahan jud mo. At ang karon ang karong mixtape karon sa BPL, bali og lang og suporta. 31. Ryzen. Represent Polo Pride. Carlo Diay represent Polo Prime. We are proud to be Cebuano local artists.